Ani-ana ang mga dagkong balita sa Balitang Bisdak karong Huwebes. Multicab nalimbuwad sa Carcar City sa adlaw sa Pasko. Mga sakay, angol. Kaso giandam na batok sa taxi driver nga nakaatras sa 87 anyos nga babay. Magbalik lang ta sa mga dagkong balita sa kadaot ug epekto sa El Nino sa tuig 2024. Og 150 ka mga PDL gipalaya tungod sa Good Conduct Time Allowance. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Maayong hapon, ako si Luan Mirandina. Subling gipahimangnuan sa otoridad ang mga driver nga siguruong kondisyon ang kaugalingon sa dili pa mumanehog sakyanan. Kay sagad kining hinungdan sa mga disgrasya nga natala sa Talisay City. Ug karong bag-o lang duha niini ang nahulikam. Ang detalye sa live report ni Fem Marie Dumabog. Fem? May ang kanunay mag-amping yun ang kanunay kun hugot nga pahimangno sa otoridad ilabi na sa City Toda ngadto sa mga driver ilabi na ning holiday season. Nahulikam sa Talisay City Command Center ang pagkasaghid sa motorsiklo sa kilid sa patrol car sa City of Talisay Traffic Operations and Development Authority o City Toda pasado las 5 Martes sa hapon o bispera sa Pasko. Makita ang hawa ng daan sa Cebu South Coastal Road pa northbound, duol sa eskina sa Calmar Street. Nihunong ang patrol car sa City Toda, gisakaan duha kaligid ni ini sa sidewalk aron sa pagsiguro sa ilang pagpadaplin. Apan kining motorista nga may duha ka mga angkas misubay sa pidpid o midasmag na hinuon sa driver's side sa pultahan. Miangko ng driver nga gikan siyang mitambong og party og nakainom matud pa kini og ilimnong makahubog. Nakaangkon lang og minor damage ang ato ang patrol. Unya human giisyuhan ang katong driver. Unya during sa amo ang panag-istorya sa maong driver, nawa lang gid kuno siya kadiyot sa iyang hunahuna pag-drive kay nakainom siya gikan nga nitambong og usa ka party unya uban pa gyud ang iyang anak. Gipasaylo ra hinuon sa City Toda human kini mapaobsanong nangayo og pasaylo. Samtang sa laing disgrasya nga nahulikam, makita sa kuha sa CCTV sa Talisay City Command Center nga naka-stop signal na ang traffic light diha sa may Dan in Bacalso pa northbound. Ug tungod niini mihunong ang motorsiklo. Apan ang multicab nga di pasaruan nga nagsunod niini midasmag sa naghunong nga motorsiklo. Mayong pagkatumba sa motorsiklo uban na sa driver ug sa angkas niini. May nalang nga minor injury ra ang naangkon sa nagsakay sa motorsiklo ug nakasettle ra sila ang driver sa motorsiklo ug sa multicab. Labi na gid karon nga nagsingabot kining bag-ong tuig. Ato lang yung likayan ang pag-drive labi na gid og makainom. Unya atong isubli sad sa pagpahibaw sa tong mga kaigsuonan nga kung mag-drive ang galing ta labi na gid og hapit na alas 12 tong gabi kinahanglan igong pag-amping sa pagmaneho kay di ginato malikayan nga doon nagyoy mga sipat simbakoon niya og dunay mga pabuto nga ipanglabay diasdan. Samtang 18 ka mga tao usab ang naangol human malimbuwad ang multicab pick-up nga ilang gisakyan pasado las 4 gahapon sa hapon adlong Pasko sa National Highway sa Sitio Ulagang, Barangay Bulinawan sa Dakbayan sa Carcar. Sa pakisusi sa Carcar City Police nga padung sa norte ang multicab pick-up, din kadaghanan sa sakay niini anaa sa cargo bed sa likod sa sakyanan. Gayong nawadan og control ang driver sa gimanihong multicab. Mitipas kini sa pikas nga lane og natumba patakilid og nasaghiran niini ang gikasugat nga auto. Padayon pa nga gisubay sa Carcar City Police kun nganong nawad-an og control ang driver sa gimanihong multicab. Ang driver ang padayon pa usab nga naa sa tambalanan. Samtang may nining patungura sa tunay matangan karon atubangan sa Cebu Provincial Capital kining Dan Osmeña Boulevard conjunction kini siya sa Dan Osmeña Boulevard ug sa N. Escario Street atong makita karon nga sukwa hinay-hinay na siya nga ni huot ang dagan sa trapiko pero kung sukwahi sa mga naandan nga adlaw kon tawag natog regular days nga kining lugara gyud minguntag bumper to bumper ang dagan alang karong adlaw karong orasa luag
agra andagan sa trapiko so kwahi sa mga naandang adlaw hinungdan nga alang sa tuang mga biyahero diha, labi na ang buot pang mo laag dinhi dapit sa uptown area, ilabi na dinhi sa capital area diin makita usab na to ang maanindot nila nga dayan-dayan mamahimo gyud kaayo sila nga makapari pa dinhi dapita, especially nga gialaw ra usab nga makasud dinhing dapita sa may atubangan nga bahin sa Cebu Provincial Capital. Ang mga gusto mo duaw dinhing dapita, especially na nga maanindot kaayo ang ilahang Christmas decorations, ang ilang Christmas lights, Instagrammable kaayo dinhing dapita. So makaagni kini alang sa mga bisita nato, so mamahimo kay especially nga dili kayo traffic nung karong panahon na. So ato lang pahimang no sa tuang mga biyahedor o sa tuang mga na nagmaneho sa sakyanan nga defensive driving lang gyud og drive safely. May Daghang salamat, Fe Marie Dumabo. Tanod sa Barangay Basak, Lapu-Lapu City, nasikop human gikatahong nagpabuto sa iyang armas atol sa pagsugat sa Pasko. Samtang miabot na sa 5 ang mga nabiktima sa mga firecracker-related incidents sa naasoy Dakbayan. Ani ang report. Karong adlaw, gikatakdang ipaubos sa inquest proceedings ang 41 anyos nga tanod sa Barangay Basak, human gialarmang nagpabuto sa iyang armas atol sa pagsugat sa Pasko. Nasikop siya sa mga sakop sa SWAT kagahapon sa kadlawon sa Kagudoy Basak ug nakuha gikan kaniya ang usa ka caliber 38 revolver ug usa ka 9mm revolver nga may napo ka mga bala. Wa hinoy gikatahong naigo sa gihimong indiscriminate firing sa maong tanod apan nasuta sa Lapu-Lapu City Police nga dili lisensyado ang iyang armas. Giangkon sa tanod nga nakainom siya bisan ko ni duty siya ni adtong higayuna. Marang isabay ra sa Pasko ta man ba. Mura ta kong sipyat man. Bawo kong bawal man. Sa obos man ako ipabuto pod ma'am. Iyang gitataw nga ang caliber 38 revolver iya sa gwardya sa usa ka subdivision apan anaa sa iyang posisyon kay iya kining limpyuhan. Nagbasol man sa hitabo apan uwahin na ang tanan. Suwayan man ba kay suwayan nagpabutong Pasko kay bago pa man ako nang masa po na kuan man ba. Kuha. Giandam na usab sa Lapu-Lapu City Police ang kasong ipasaka batok sa suspitsado. Piskal kasagaran i-resolve na illegal possession. Yeah. Ang katong discharge, so naging complainant na mo witness nga nagpabuto siya, i-aggravate na lang to nila nga ang iyang armas na illegal ipabuto pag niya. Ang iyang penalty may musaka. Sa bikas bahin, misaka na ngadto sa 5 ang mga nabiktima sa pabuto sa Lapu-Lapu City. Gawa sa 62 anyos nga nahiagom og minor injury sa bukton sa Barangay Gunob ug 20 anyos nga lalaking nahiagom og second degree burn sa tuong bukton sa Barangay Kalawisan. Nahiagom usab og mga minor injuries ang usa ka 27 anyos nga babay, 10 anyos nga batang lalaki ug 39 anyos nga lalaki nga pulos taga Suba Basbas tungod sa kwitis. Hinuon itandi sa miaging tuig nga miabot sa unom ang nabiktima sa pabuto atol sa pagsugat sa Pasko, mas menos ang natala nga mga nabiktima karong tuiga nga miabot sa 5. Kay lagi anaaman sa Dakbayan ang manufacturing sa mga pabuto o walay balaod nga magpugong sa paggamit sa mga pabuto sa Dakbayan, kini ang pahimangno sa kapulisan. Manang ato alang pahimangno is kuan lang gid extra careful na lang gyud og di man gyud nato malikayan ganahan gyud ang pabuto. Extra careful na lang gyud sa paggamit aning mga pabuto kay di ginato usay malikayan ang aksidente. Samtang karong adlaw, December 26, gipahibaw sa Department of Health sa Region 7 nga 8 ka mga kaso sa fireworks-related injuries ang ilang natala gikan sa 2 ka Sentinel o 17 ka non-Sentinel hospitals. Kung sumadahon, sugod sa Disyembre 21, moabot sa 19 ka mga kaso ang natala sa DOH-7 sa mga nabuthan sa tibok rehiyon. Ug sa pagsugat unya sa bagong tuig, subling pahinumdum sa kapulisan ngadto sa mga naghupot og armas. Discriminate firing definitely dili man gyud nato no. Do malisensyado ka o walay lisensya atong armas ato agin nang ginunaon nga dili gina allowed ang pagpabuto sa armas nato bisag asa lang kaya delikado na ug asa na mopadong ang mga bala. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Pasakaan gyud og kaso sa pamilya sa 87 anyos nga lola, ang 61 anyos nga taxi driver nga mi-hit and run sa biktima diin nakulikam ang panghitabo sa AR Villanueva Street, Santa Cruz, Cebu City. Samtang gibalhin na sa pribadong tambalanan ang biktima tungod sa gimo niini nga sakit sa iyang lawas. Ang follow-up report ni Alan Domingo.
Kini ang CCTV footage din makita ang biktima nga hinay nga naglakaw sa karsada dihang giatrasan kini sa taxi og nabanggaan gyud ang tiguang. Mikanaog pa ang driver og mibalik og sakay sa taxi dayon biya sa dapit og gipasagdan ang lula nga natumba na sa karsada. Ang silingan sa biktima ang una nakakita nga nagbuyod na sa karsada ang lula og mipaibaw sa pamilya nini. Naibol ko, saan mo lang nagbuyod ha? Abi nung iro nga re, sa lamay mo pa nga iro, nakabuhi siguro, buhay ko pagtuo. Pagkita na ko niya, uy, slurdis mo din eh. Pipila ka oras lang human mahitabo ang hit and run na siko pinagi sa citizen's arrest. Ang suspitsadong driver nga si Danilo Mirafuentes Villigonzalo, 61 anyos ug gitugyan siya sa Traffic Enforcement Unit sa Cebu City Police Office. Katarungan sa driver nga wa siya intensyon nga mosibat sa dapit dihang nasayod nga doon na siya nabanggaan tungod kay nahadlok siya nga dapatan sa mga tao sa dapit. Akong ikanaog, pagtanaw na ko, napla naman man lang. Kuyawa na po ko mga tagtungod mo, itong dulog ko sa ubos, nakita po ko kanaan, kay upoy kaon. On the part sa police, we have already arrested the suspect and muna gaandam na to ang mga angay nga mga iprepara para sa pag-file sa kaso. Ang biktima nga si Lourdes Estrilon unang gidala sa publikong tambalanan apan gibalhin kini sa private hospital sa abag usab sa operator sa taxi nga mipasalig nga moabaga sa kalastuhan sa panginahanglanon sa Tiguang. Matud sa anak nini nga gawas sa samad sa iyahang nawong sa pagkaumo dinhi sa karsada nagmuusab ang biktima sa kasakit siyang lawas. Ang gusto mo nga matiman isa niya, usa may magkuan nila, magsabot kung sa ikuan. Kini ang barong-barong ni Nanay Lourdes dihang nigawas siya kagahapon sa udto kay doon na matud pay paliton dihang nakasugat siya aksidente. Panawagan karon sa pamilya dinhi nga unta atimanon sa driver o sa operator sa taxi ang iyang panginahanglanon ilamida sa tambalanan. Mapasaylo man sa pamilya ang netabo sa ilang mahal sa kinabuhi, gusto nila nga mahatagan kini og hustisya. Manubag yun siya. Kinahanglan yun siya mutubag sa iyang buhat. Kita mo ito, maragiro nga gibiyaan. May tatog ka ng iyang giatiman ba? Iyang gidag hospital, kay pwede rin tato na mo siya mapasahilo. Giandam na karon sa kapulisan ang kasong reckless imprudence resulting to physical injury. Kauban si Clufer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Ana-ana sa luwas nga kahimtang ang usa ka tawo nga milatay sa kable sa mga kuryente ug dili paigo mikatkat sa poste sa kuryente diin nahimutang ang primary line. Ang maong hitabo nakuhaan og video. Giingong suliran maoy gitumbok nga hinungdan. Si Mark Reggie Abella sa report. Sa video nga kuha ni Leo Marcanabe, tagalungsod sa Palo sa Leyte, nahuli ka mapaglatay sa usa ka tawo sa linya sa kuryente alas 12 sa udto niadtong Disyembre 24. Daog yano-yano og walay ko kahadlok kining milatay sa linya sa kuryente. Sa pakighinabit sa telepono, gipasabot ni Police Senior Master Sergeant Jonathan Kitindoy, investigator sa Palo Municipal Police Station, nga paspas kaayo ang hitabo. Walay ni usa ka tawo nga nakabantay sa pagkatkat o paglatay niini sa linya sa kuryente nga nahimutang sa Barangay Kugon sa lungsod sa Palo. Gipahibaw ni Katindoy nga gipaong nasa power utility ang kuryente, din makita ang lalaki nga milatay. Apan kay mikatkat pa man ang lalaki sa poste pataas, din nahimutang ang primary line nga may kuryente pa, nahuli ka man pagkuryente sa biktima mga alas 12:30 sa udto. At that time sila, gipaong ang linya sa kuryente. Opo sir, napawag sir. Pero ano, nakuryentihan man siya sir, tugot main line to siya dito. Opo sir, main line sir. Sa investigasyon sa Palo Municipal Police Station, gila ni Katindoy ang biktima nga usa ka 32 anyos, taga Barangay Pawa sa lungsod sa Burawin sa Leyte. Adunay gihambing nga suliran ang biktima nga mo'y gitumbok nga hinungdan. Ang interview sa family, medyo nag-suffer sa depression. Depression. Kaya pila daw sa kadlaw ng inom, may kaon, tapos na problema gyapon sa lang paginabuhi, kay kubre daw sila. Kauban si Clarence Gabutin, Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak.
Gipaubos sa bullet trajectory analysis sa PNP Crime Laboratory ang sakyanan sa Talisay City Police nga giingong naigo sa pagpamusil sa managsuong sila si JR ug Ike. Mato ni Police Lieutenant Colonel Ipriam Paguyod, hepe sa Talisay City Police Station, nga may request usab sila sa crime lab nga ipaubos sa ballistic examination ang tulo ka mga armas nga gikan sa managsuong sila si JR ug Ike. Napatay ang duha ka managsuon nga giingong nakikpinusilay sa kapulisan sa Talisay ni adtong Lunes sa kadlawon. Una nakadawat og taho ang kapulisan gikan sa mga concerned citizen batok sa managsuon nga armado nga nagpangitngit sa Maydan sa Barangay Campo 4 sa Talisay City. Giingong una silang mipauwan sa mga bala sa mga pulis nga mo'y hinungdan nga natusak-tusak sa mga bala ang unmarked vehicle sa kapulisan nga misangpot sa pinusilay ug misangko sa kamatayon nila ni JR ug Ike. Nasuta nga si JR ang top 4 most wanted sa Region 7 tungod sa mga kasong murder niini. Ug kasong homicide usab ang giatubang sa iyang manghod. Apan bisan pa man niini gisalikway sa inahan sa managsuon ang pamahayag sa kapulisan. Subay niini gipaubos sa paraffin test ang mga kamot sa duha aron pagsuta kung nakapabuto ba kini sa mga armas nga nasakmi. For us na we want to show na legitimate yung operation ng police. So now, hintayin po natin yung result. Any legal remedies sa part ng family ng suspect, very open naman sila. Marami namang legal remedies. Ning naghingapos nga tuig, magbalik lantaw ta sa mga dagkong panghitabo nga mikulit sa kasaysayan dinhi sa ato ug nakaapekto sa adlaw-adlaw. Karong hapon, mga balita sa kalikupan. Ani ang unang hugna sa Bisdak Year Ender sa report ni Nico Sereno. Sulod sa pipila ka buwan, hinay-hinay nga nasinati ilabi na sa Sugbo ang tumang kainit nga mugna sa El Nino. Gani miabot ang punto nga nauga og nahutdan ang Buhisan Dam nga usa sa tinubdan sa tubig. Tungod kay wala nay tubig, ubay-ubay nga mga residente ang nakasinati og water shortage ug ginasyonan na lang og tubig. Ug kay dili na maantos ang kainit, labi na sa mga tunghaan, ubay-ubay nga mga eskwelahan sa Central ug Eastern Visayas ang nagkanselar sa ilang mga klase ug nagpatuman sa modular ug blended learning. Lakip sa grabeng naapektuhan ang sektor sa agrikultura. Tungod sa danyos nga mugna sa El Nino, ubay-ubay nga mga LGU sa Central ug Eastern Visayas ang mideklarar og state of calamity. Usa niini ang probinsya sa Bohol. Tungod kay walay uwan nga nasinati sulod sa pipila ka buwan, girespondihan usabang ubay-ubay nga mga sunog o grass fires. Usa sa dakong grass fire nga na-record nahitabo sa parte sa Chocolate Hills sa Carmen, Bohol. Ang tumang kainit nga nasinati usa-usab sa gipunting nga rason sa ubay-ubay nga sighting sa mga bitin sa lain-laing bahin sa probinsya. Gani duha ka mga mag-uuma sa lungsod sa Dalagit ang nabalita nga namatay human matud pa paaka sa Banakon. Patay usab ang 3 anyos nga batang babay sa Katarman, Northern Samar human paaka sa King Cobra. Gikahibudngan usab ang sightings sa kapin 30 ka mga unggoy sa usa ka construction site sa Dakbayan sa Sugbo. Ang kainit wala lang masinati sa yuta. Kay daghan ang nagtuo nga tungod gihapon sa sobrang init, napadpad usab sa nagadayang baybayon ang mga tamban o mga gagmay isda. Apan gipasabot sa BFAR 7 nga resulta kini sa off-season nga gipatuman sa ahensya. Ubay-ubay ang epekto sa kainit sa panahon. Buta nga dapat magsilbing pagtulunan nga kung magpabaya sa kalikupan, paninglan kaniini sa umaabot. Ako si Nico Sereno ug kini ang ako special report. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Major repair o replacement sa naguba nga mga bahin sa Biliran Bridge girekomendar sa Department of Public Works and Highways. Gipagawas na sa ahensya ang resulta sa ilang technical assessment sa Taytayan subay sa nag-viral nga video nga daw nagtuya-tuya nga Taytayan.
Sa assessment sa DPWH gamit ang bridge inspection vehicle, dunay nakitang mga damaged components sa taytayan. Sama sa bridge stringers, steel cross bracing ug pipila kanaluag nga mga nuts ug bolt. Rekomendasyon nila ang major repair o replacement sa na-damage nga mga parte sa taytayan nga gisugyot na sa DPWH Regional ug National Office. Matod ni District Engineer Erwin Antonio, tugutan nga makaagi sa taytayan ang 5 gross tonnage limit gikan sa 15 gross tonnage limit kaniadto. Ubos sa 5-ton limit, makaagi ra gihapon sa ang mga light vehicle sa taytayan apan puli-puli lang ang magkaatbangaling. Padayong gidid-an nga makagamit sa bridge ang mga dagkong sakyanan sama sa trucks ug tankers. Girekomendar usab ang paggamit sa barging system o barge aron mahatod ang mga heavy vehicles gikan sa mainland Leyte ngadto sa Biliran Island. Kani ko ng sistema atong unang panahon pagkuba puno ang nga tulay diha sa Biliran way back 19, if I'm not mistaken, 1996 something ana. Una ko na ilagay gamit o nga naibsan nato. Kung ato ba na litigate, I mean, ang kung sa mga investors o ato mga businessmen. So, na-right option. So, di na yung dili makatabok na ito. Wala nagmingaw ang Pasko sa mga persons deprived of liberty kun PDL sa Cebu City Jail Male Dormitory human sila gitugutan nga makauban ng ilang mga mahal sa kinabuhi. Pangumustahon nato sila sa report ni Alan Domingo. Naabtan namo kini inahan nga naghugos sa iyang anak nga naghangad og nagwarawara sa kamot nga naglantaw sa taas nga building sa Cebu City Jail Male Dormitory nga gibaslan usab og warawara sa ilahang mahal sa kinabuhi nga nagpaabot sa ilahang pag-abot niining adlaw sa Pasko. Sa pagtugot nga nganlan og ipakita siya, gipadayag ni Normita Samson ang iyahang dakong kalipay kauban ang iyahang pamilya nga makauban usab bisan sa mabuk nga panahon ang iyang bana ug ang anak nga parihong PDL. Dala nila ang salin sa ilang Noche Buena nga pag-asawaan usab nila kung makasulod na sila sa pasilidad. So, kumusta man ang Pasko? First time nyo magpasko wala sila? First time akong bana, pero akong anak, 3 years naman siya. So, kumusta man ang Pasko wala sila? Mingaw. Mingaw. Mingaw sir, kay ngano akong bana, karon naman siya ng wagod. Samtang taas nga linya usab sa mga dalaw ang nagpaabot sa gawas alang sa ilang turno pagsulod sa jail facility. Gipasabot sa tagduma sa dormitory nga hinay ang ilang proseso sa pagpasod sa mga dalaw kay siniguro nga way kontrabando nga makasulod busa kuti ang ilang pagsuhid sa mga dalaw apil na ang ilang mga dala. Ang agi-allowed lang namo sir is ang ilang mga first degree family nga naka-register sa amo ang database. So amo man gud na silang ginaparehistro sir kay para dali bitaw ta magpasulod na sila mga data na dili na may mangutana sa ilaha sa other details pa nila. Ang Cebu City Jail Male Dormitory adunay mukapin sa 4,000 ka mga PDL nga nagpaabot sa ilahang pamilya nga mopatim-aw nining espesyal nga okasyon sa Pasko. Samtang gihatagan silang kagawasan ang 150 ka mga PDL nga naka-avail sa Good Conduct Time Allowance kon GCTA nga nahatagan sa ilahang kagawasan ni adtong nakalabayng semana nga gihulagway nga kinadaghanan nga nabuhian. Sila kadto mga PDL nga nagtinarong sa sulod sa bilangguan. Sa GCTA na to, Good Conduct and Time Allowance, actually sir ginahatag ni siya namo sa ilaha for free. Tanan sila except lang kung makabiolate sila og mga balaod namo diri sa sulod sa BGMP. So syempre kinahanglan ka magpakabuotan kay kung maldito na gani ka sa gawas, maldito pa jud ka diri sa sulod, dili to siya namo i-disqualify ka namo for Good Conduct and Time Allowance. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Human sa sunod-sunod nga mga parties ug kaon sa miaging mga adlaw subay sa Pasko, himalita na usab karon ang mga isda. Kini ang report ni Nico Sereno. Nagmingaw ra ang Mandaue City Public Market, dili kayo daghan ang mga customers, bisan gani ang mga manindahay, menos rasab ang nagdisplay. Sa seafood section, sagad nangita kunog isda human sa sunod-sunod nga kaon og karne sa miaging mga adlaw. Kini usa ka customer, usag tunga nga kilo sa isdang mamsa ang gipalit aron kuno ilang sabon. Sa karne mong gud gimrod ko lusog kayo sa mas bayo sa isda.
healthy niya tangtang sa hangover sa Pasko. Plano niyo luto ni sir? Larangon ninyo. Para na sa baw ba? Para patangtang sa hangover. Kami mga lipong-lipong na din na gini mga kain ni. Isda na lang jud. Kung presyo ang hisgutan, dunay ginagmayng adjustment sa uban nga mga klase. Dunay miubos, ang uban sab misaka. Sa mga merkado, tag 180 pesos ang kilos sa bangus, 220 ang bilong-bilong, gikan sa 240. Samtang 220 ang kilo sa tamarong, tag 350 ang kilo sa katambak. Samtang nahimong 180 pesos ang presyo sa bariles, gikan sa 160. Naapon manggod ni way nanagat. Ambot la karong hapon na ba kay dunggo. Oo. Minus gid ay ro. Minus oo. Hapon dagan, karon mingaw. Mingaw ran. Samtang ang meat section sa merkado, mabantayan sab nga karon nagmingaw. Matud sa mga manindahay, para sa preparasyon sa Noche Buena, labihan kadaghan ang namalit kanila. Karon menos ragyud kaayo. Ipulan sa mga karne si Reggae. Dami na baboy gapon. Baboy. New Year na sa nimo kusog. New Year na sa nimo. Nico Sereno, Balitang Bisdak. Kasong statutory rape ang gikatakdang ipasaka karong hapon batok sa 4 ka mga dinakpan. Kalabot sa giingong pag-gang rape sa 15 anyos nga dalagita sa lungsod sa Uslob. Sa text message nga gipada sa tigpamaba sa Cebu Police Provincial Office, Police Captain John Ace L. Sidlayog. Ganihang alauna sa hapon, iyang gipahibaw nga padayon ang Uslob Municipal Police Station sa pag-andam sa mga dokumento nga gikinahanglan sa pagpasaka ug kaso. Hinuon sayo na ang paagi sa pagpasaka og kaso kay gipaagi lang kini sa online filing sa Cebu Provincial Prosecutor's Office. Gingong nahitabo ang gang rape niadtong December 9 atol sa kapistahan sa lungsod sa Uslob. Niadtong December 12 dihang mi-report ang biktima ug ang inahan sa police station. Apan pagka December 13 napalgan na lang nga wa nay kinabuhi ang biktima sud sa iyang panimay. Ug niadtong December 19 sa gabii nasikop sa CIDG ug sa Uslob Police ang 4 ka mga lalaking na nag-edad og 18 ngadto sa 20 anyos nga taga-lungsod sa Dalaget. Ang 4 positibong giila sa mga saksi ug nakuhaan og CCTV sa dapit na hitabuan. Samtang ang uban pang suspitsado padayon pa nga gipangita. Gibuksan na ang Balay Silangan facility sa Mandaue City. Mao kini ang magsilbing Reformation Center alang sa kanhi mga drug dependent ug mga plea bargainer. Gipangunayan ang opening uban ang mga opisyales sa Mandaue, mga sakop sa Substance Abuse and Mental Health Services Office ug mga kaabag nga ahensya nga naglakip sa taga PNP, PIDEA ug DILG. Ang Balay Silangan maka-cater sa mga drug surrenderers sa Barangay Drug Clearing Program. Ang programa mulungtad og 3 ka buwan kundiin usa ka buwan niini ang stay-in gyud sa pasilidad. Usa ang Balay Silangan sa mga requirements nga gikinahanglan nga ma-establish sa tinguha nga mamahimong drug-cleared city ang Mandaue. Itong gikater ani are mga pushers, mga itong na-identified. So either katong mga ni avail sa pre-bargaining or at the same time katong na-identify na to sa to ang certified badak watch list nga pushers. So they are around 1,037 kabuok. Mga batang gikan sa nagkadayang barangay sa Talisay City nga gipaubos sa intervention o programang First Salute aron di mahimong biktima sa kriminalidad, gi-treat niining Pasko sa Talisay City Advisory Council. Report ni Femari Dumabo. Sa gingon nga ang Pasko alang sa kabataan. Usa kini sa gihimong sumbanan sa Christmas party sa Talisay City Police nga gipaambit nila ngadto sa mga bata. Unang gihimo ang pagtour sa mga bata ng edad og 9 anyos ngadto na sa 16 anyos sa mga buhatan sud sa police station. Kinisama na lang sa buhatan sa Special Weapons and Tactics o SWAT. Sa Women Children Protection Desk, Investigation Office, ug sa Scene of the Crime Operatives. Gipaybaw sila sa mga nagkadayang functions o trabaho sa mga nagkadayang buhatan sa kapulisan. Mga neglected child. So, in coordination po sa LGU, sa mga ibang stakeholders natin, ini-intervene po natin yung mga bata na yan. Kaya hindi po natin dapat pabayaan. Isa sa part natin na i-indoktrina sa mga bata na ang inyong kapulisan dapat ay hindi nyo kinakatakutan. Kumbaga, ang pulis nyo ay dapat hindi kinakatakutan, dapat naisip nyo ay protector nyo.
siya yung tagapagtanggol nyo. Ilang awhag nga inay magpada sa hulhog sa dautan. Ilang yawag ang mga kabataan nga maningkamot alang sa ilang kaugmaon. Mas may gamiton ng ilang mga abilidad o katakos alang sa hayag nilang kaugmaon. Ano na gihimo nga salusalo gift giving ato sa mga bata. Nga hinatag sa mga pulis ug sa mga sakop sa Talisay City Advisory Council. May pagkain, bigay tayo ng mga regalo sa kanila, mga ganyan, basta nag-parlor games, nagkuhan tayo ng mga ice cream dyan, pero ang pinaka-highlight dyan is yung tinor po natin sila. O ba ni Godfrey Religin, Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Unang adlaw pa lang sa Metro Manila Film Festival 2024, taas na ang linya sa Kapuso entry nga Green Bones. Sold out kini sa pipila ka mga sinihan kagahapon, ilabi na sa Metro Manila. Nag-trending usab kini sa tibok adlaw sa social media nga X. Daghan ang nakadaig sa salida diin nakakuha kini og positibong reviews gikan sa mga mananaw. Busa agi og pasalamat, gisurpresa ni Dennis Trillo ug Ruro Madrid ang mga nananaw sa sinihan. Mipakita usab og suporta alang sa mga MMFF entries si Presidente Bongbong Marcos Jr. Ang mga magagandang pelikulang kalahok ngayon, ang Golden Year ng MMFF, ay siguradong magbibigay ng gintong saya at mag-iiwan ng mga ginintuang aral. Tangkilikin po natin ang kwentong Pilipino. Suportahan po natin ang Metro Manila Film Festival 2024. Sa Mandaue City, daghan ang nagtapok sa ilawom sa Marcelo Fernan Bridge aron masulit ang holiday kagahapon. Ang detalye ni Nico Sereno. Sadya ang Pahara Park ilawom sa 2nd Mandaue Mactan Bridge, daghang mga pamilya ug mga managhigalaay ang misuroy mipahimos sa holiday. Sagad kanila nangaligo sa dagat sa baybayon sakop sa barangay Umapad. Ngadto na sa ilawom gyud sa Taytayan habig sa Mactan Channel. Ang uban nagpiknik nga dala ang mas sobrang pagkaon sa Noche Buena. Maayo kuno didto, wala pay gasto. Kung nga rin yung may Pasko, soro yun may kayo. May kwarta para sa mall, aril lang sa dagat kay. Nya ari sa dire sa kaway pero no wano yung bilang gamay no lay ko. Relax pa. Kinusa ka pamilyahan sa baybayon rasab nagsao sa ilang paniudto. Enjoy sila sa pagsugba, pampuno kuno sa dala na nilang mga pagkaon. Nya dire kay mga sobraran na namo, mga kuan gabi nya giinit ra. Bibo kayo. Oh, bibo ra. Uban ni Marlon Melgazon, Nico Sereno. Balitang Bisdak. Atol ning adlaw sa Kapaskuhan, gisaulog usab sa simbahang Katoliko sa tibuok kalibutan ang gitawag sa linatin nga Pax Tecum. Nagpasabot kini sa pinulungan nga binisaya nga ang kalinaw maana akanimo. Sa pagtulunan sa simbahang Katoliko, gihulagway ang Pax Tecum nga usa ka sagradong tradisyon nga paghawk sa imahen sa Batang Hesus matag Disyembre 25. Human sa Santos nga misa, milinya ang mga nanimba sa Archdiocesan Shrine sa St. Therese of the Child Jesus aron sa paghawk sa imahen sa Batang Hesus. Giingong sugod nga gibansay ang paghawk sa imahen sa Batang Hesus matag adlaw sa Pasko sa Chamorro Catholic Faith niadtong 17th century ug hangtod karon padayong gibansay sa bisan asang dapit sa kalibutan. Ang ubang mga parokya mibansay sa Pax Tecum pinaagi sa pagsuroy sa imahen sa Batang Hesus sa kabalayan aron paghatag og kahigayunan sa kabataan ug sa mga hamtong nga makahawk sa imahen. Kami, ang GMA Regional TV Balitang Bisdak, kinatibuk ang puwersa alang sa mas dakong misyon, mas halapad nga pag-alagad sa nasod. Punom kaadlaw na lang, bagong tuig na. Maayong hapon, mga kapuso.